kahigala anong mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausawang sa katak ng tulumanon nga naguluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O kinikaroon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga makikuban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung adun na may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O ang maong programa mga kaigsunan, mabati na kini sa 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, adunay matag adlawng Domingo o aduna usab matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsunan nga aniya sa sulod sa PBCM compound, sa mga kaigsunan diha nga naghatag suporta sa atong programa, kumusta kaninyo? Labi na sa mga chapter president usab nga nag-abaga sila sa pagbayad sa mga radio station para mapaabot ang pagsangyaw sa kamatuoran dinhi sa Espiritu Santo sa pagpaila sa mga ministro. Ang katumanan mao ang magtutudlo Master Tomas D. Iyunyo Sr. Ato usab nga gipahibalo sa mga kaigsunan nga dili nato kalimtan ang atong hiniusa nga panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig. Gitawag kini nato og PBCM General Conference. Mao kini ang Marso 10, ang Agosto 19 o ang Disyembre 29. Mo sa giawhag ang tanan nga mga kaigsunan, mga membros PBCM sa pagtambong niya ng mga higayuna. Ato usab nga gipahibalo ang mga kaigsunan nga padayon ang ato ang mga paglikom para sa atong palas contribution para sa palas reconstruction. Sa tanan nga nagapatalinghog dinhi karong takna sa inyong pagpaminaw, kalakip na usab kamo sa among mga gipanimbaya. O garon sa pagpadayon, ipihatag ko kamo sa pagpailapa sa mga kauban ng mga ebanghilista o ministro. Kiniusap niyo igsoon, Brother Dave Srisaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug kauban pa rin nato karon sa studio, atong kauban nga PBCA member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. Ug ni hatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlito Chabit, magapagiguban karon ining usa ka takna nga tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, aniya pang kauban nga ministro o magbawali. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebreco nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug akong pagpangumusta nila ni Brother Esperidion Bertodis ug kang Sister Ima Bilida o kang Sister Cornelia Telebreco o kang Brother Dimwell Telebreco nga may nagsuporta dinhi sa radyo natin FM Buhing Tubig Pinamangan Cebu o ako na pong mga pagpangumusta no, sa tanang tong makigsunan sa pagsuporta ning atong programa mga linong lamdag sa kinabuhi. Og ini karong higuna ako kamong yatag sa kaban nga ebanghilista. Hinihigayon na mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog. Dili usab nato makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Basta kami lang mao'y gitahasan niya aron sa pagpadayon sa ato ang pagkatod sa mga kamatuoran. O dinhin ining inyong pagpatalinghog karon sa atong programa dinhi sa RPN DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati kita matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalinghog. Alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gaponon o adunay pagsubli nini sa matag adlawng Martes ug Huwebes, alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga nagapatalinghog dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati kini matag adlawng Domingo dinhi sa RPN DXKD, Radyo Ronda, Dipolog, matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kagabion. Live yapon sa Facebook og makita usab kini sa YouTube sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan. Kumusta sa tanan nga mga kaigsunan og tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa Bay Radio, Waikurat FM. Matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion. Diin gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato sab nga gitimbaya ang ato ang igsuon nga usa ka chapter president nga diin kanunay nga naghatag sa iyang suporta
para sa ato ang mga galastuhan sa atong programa sa ato ang radio program. Chapter President din sa Puting Bato, Merida Liti, branch number 30. Kumusta ka rin mo, Chapter President Noel East Feliciano. Ato sab nga gikumusta ang Chapter President nga naghatag suporta din sa atong programa sa din sa Maramag sa DXBR FM. Chapter President din sa Quezon Bukidnon branch. Kumusta ka rin mo, Chapter President Brother Moises M. Painit. Ato sa mga kumusta atong igsuon sa pagtuo, PBC member Mami Vete Rebecca Tamayo, dinhi sa Old 71 Lower Kitma Central, Bakaking, Marcos Highway, Baguio City. Kumusta sa mga tigpaminawan ug mga kaigsunan dinhi sa Tandag City. Ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa DXBP Sure FM. Matag adlaw Sabado kita sa inyong pagpatalinghog, alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon din kitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Ato po din kipangumusta ang ato ang mga kaigsunan nga naa sa tilipong bansa sa Amerika, silang Sister TCA Kulihat, PBC member, ug usab ni Sister Lily Patterson, PBC member, ug usab kang Sister TC, daghang kayong salamat Sister sa imong pagpadangat sa mga Biblia o mga basahon dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ug usab atong gipangumusta brethren, kaigsunan gyapon nato dinhi sa tilipong bansa sa Amerika ang mga Amakiton Hermias family. Ug usab ilabi na atong igsuon si Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ato sab nga pagpangumustahan no ang atong kauban PBC member sa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, si Primo N. Sabang, og ato sab nga pangustahon atong PBC Legal Counsel mo si Attorney Ramel G. Carion. Og sa mga mangutana atong ihatag ang number sa cellphone mo ni ang numero 0917-811-8882. Okay, Brother Divers, di pa nato isigutan ang atong topiko ni karong higayon na ato sa nga ipahibalo ang atong mga official nga mga basahon sa PBCM, Brother Diver. Okay, O brethren? usab, pag human nimo og pabasa sa atong mga basahon, isunod na lang po dayon ang mga pangalan sa mga nangutana. Okay, atong pagbasahon brethren, mao kini ang atong mga bagong basahon, mga kaigsunan. Approve na kini ni Reverend Charlie. Ang unang-una dinhi natong mabasa, naguluhan, Ebanghelyo ni Master nganong nahimong barangay chairman si Reverend Charlito R. Eugenio. Ikaduha natong basahon, naguluhan, unsa ang kahulugan sa pulong nga Reverend sumala sa Biblia ug referensya. Ikatulo natong basahon, naguluhan 1984 ang pagpakanaog ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa Discommunion. Ug ang ikaupat natong nga basahon, ang pagpahulay ni Master. Ug niapa ato lay pakita sa kamera brethren, ato pangdugang nga mga basahon. So atong giawhag nga atong mga kaigsuonan niini nga mga basahon nga grab na kamo og copies niini mga kaigsuonan. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Brother, balihog og hisgot sa title anang bagong basahon nga imong gipakita. Okay, atong pagbabasahon brethren, kining mga balaod sa misyon ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ug ang kini ikaduha, ang kinabuhing dayon nga gisaad sa Dios. Okay. Puros kini mga may mga importante nga mga basahon tungod kay ang mga sulod niya na para pagpalig-on sa PBC ug pagpasidungog sa magtutudlo. So kuhay naman sa giingon ni Mr. Valencia nga atong giadresan og Mr. We're All Alone nga kung naa pa daw si Master kini kuno mga basahon ipakaon kuno og itamparos diri kanamo. Bueno, alang sa mga nangutana Brother, atong i-mention ang mga pangalan. Okay, atong pagbabasahon brethren, mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Ignacio Cabanyero. Ikaduha si Swingley Kadusali, usa ka PBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ug ang ikatulo si Jervis Waso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ug ang ikaupat lugar man berdon, Manolo Fortich, Bukidnon. Ug ang ikalima kining familia Kubias. So atong ang iyon brethren ang atong mga kahigalaan nga nagapangutana nga ato lang sa lugwayan nga atong pasensya no kay may gihatagan pa kita karon og top priorities si Mr. Valencia. Sa imo nang gikasulti brethren nga ato sa ngawanan tungod kay nagsamok-samok man. Alicia, no? Oo, si Mr. Aquilino Valencia. Okay. Pero alang sa mga nagapangutana brethren, ayaw mo kabalaka no kay by the time kamo na usab manghatagan sa pagtubag
makasigurado ka mo nga mabusog ka mo sa among mga pagtubag base sa inyong mga pangutana. Okay, Bradon? Okay, so muna atong gidugang sa paghangyo nga sundi lang kanunay ang among programa para pag-abot sa oras nga amo nang tagaan og tubag ang inyong mga pangutana, makatagad kamo ni ana. Pero nini karong higayuna nga amo usa nga hatagan og pagtubag kining kanhi ministro sa pagtulundan sa PBC mag-expelled na. So pahibalo sa tanan nga mga membro sa PBC ug sa mga tigpaminawan nga kini si Aquilino Valencia wala nag-recognize nga evangelist or ministro sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya-iya na lamang o walay kalabtanan ang PBCM ubo sa pagdumala sa Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Mao na nga tungod kay siya man may tagaan mo pagtagad dinhi karong higayuna ang topiko mao kini ang uluhan sa atong topiko nga atong i-display nga naguluhan ang pagtubag sa kinabuang ni Mr. Valencia part 6 na ikaunom na kini mga higalag mga kaigsunan. Nagauhag kami kaninyo sa pagsunod ug sa pagpaminaw gihapon bisan pa man nga kining amo karon nga gihimo nga mga pagtubag kay kami nanubag raman sa mga atake nga gihimo ni Mr. Valencia. Sundin ninyo gyapon og paminawi kay makuhaan gyapon ninyo kining mga pagtununan tungod kay kining gihimo ni Mr. Aquilino Valencia sama kini sa gihimo sa kanhi nato nga kalantugi sa kahanginan Brad Dever, Brad Rini o Brad Mario nga si Mitchell Bendilio usa ka ebanghilista sa SDA dinhi sa Dipolog. Ang pamagi manggod ni Mr. Bendilio sa una iyang pangtuison ang doktrina sa PBC pero dili ikalimod kay magsusupak malagis doktrina kakontra sa doktrina nato. So kining gihimo pod ni Mr. Valencia karon nahulog nga kakontra na sa doktrina kay migawas na ni sa PBCM. Dili naman ni siya PBCM yun. I-expelled man eh. So, ang principal mga kaigsunan nga modala sa doktrina sa BBCM, ang mga matuod nga mga ministro nga gilidiran o gidumalahan sa Chief Minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio. Sa miaging programa na to, atong gibilin ang mga pasidaan nga daghan mga gayon tubagonon ining gihimo nga mga kinabuang ni Mr. Aquilino Valencia. O kusbon ako, dili literal, nga gipasabot nga buang ang kahimtang niya tungod kay sa Proverbio 19:1 mao man ni ang gihatag nga meaning sa buang og atong ibiblikal magsukuhay na gani sa imong mga ngabil buang na. So doon na naman siya mga pagsukuhay sa iyang mga pagpamulong kana dayong pagpangatake nga iyang gihimo Brad Dever, Brad Rini, Brad Mario sa Executive Vice President nga iyang giyawa apil pud ta nga naa kang reverend nga nagsunod nagsuporta nahilakip sa iyang pagingon nga nangayawa ta. Nakabalutang nga pagkayawa, ang yawa usa ka bakakon. 8:44 bakakon ug amahan sa tanang mga bakak. Sa Juan. O sa Juan. Ang yawa pod magtutuis sumala sa buhat kapitulo 13 bersikulo 8 ngadto 10. Nakaron sa milabay atong gibilin ang atong mga pamahayag nga ato siyang giingnan nga madugay-dugay pagining ato ang mga paghatag o pag-counter sa gihimo ni Mr. Valencia mo sang atong gi-challenge siya nga ay tulog-tulog pag-research pag-ayo ay tanaw na to kasa gid kutob ang imuhang abilidad kay nagpaka-aron ingnon man kang maayong laki sa tinuod lang gikuha nimo ang sistema sa pagka-leader sa chief kay imong gikurian ang leader nga mao si Reverend nga mo'y chief sa mga magwali kay gusto nimo nga ipasiatab nga ikaw mayong laki sa Biblia aron nga ang mga uban nga mga membro nga medyo nasa pagkahuyang pod sa pagtuo nga ana diha mo dapig nimo pero muna nga among gipaningilian nimo kung ikaw gyud mayong laki among gipangutana kinsa bay ministro nga didapig nimo bisag usawa no Wala gyud. nakaron atong ipabati Brad Dever ang previous nga atong programa din sa tipik nini atong giingon nga natay mga tubagonon so uban ani nga atong tema karon manubag pud ta sa iyang mga gi-atake dinhi kanato nga iyag yung i-insist nga na ta sa kasaypanan unya nga naa nga atong gisunod maong yawa kay yawaon man lagi si Reverend di kita pud nagsunod yawa pod atong paminawan nga atong gibilin nga doon natay tubagon ug di pud nato gyud inon nga likayan ang tanan nga mga tubagonon nining atong gitawag og si Mr. We're All Alone nganong gitawag ka na og Mr. We're All Alone kay imong background in spiritual songs giilisan man nimo aning We're All Alone unya kining rabang kanta nga We're All Alone paborito na kuning kantahon paborito po ning kantahon ni Reverend unya yawa man ka si Reverend yawa man kami ganahan di ka mo background sa kanta nga paboritong kantahon sa mga yawa. Kung ako, di ko mo background ng kanta nga paboritong kantahon si yawa, oy. Pero ikaw mongod ginasudlan ka naman god og espiritong di mao. Muna, tanawon to gin sa yawa. Atong paminawan usa, Brad Dever, Brad Rini, ang Brad Mario ang atong previous nga mga pagwali. Okay.
Na din pasidahan sa magtutudlo. Aduna sa basahon nga balaod sa misyon, balaod numero 13, pahina 25-26, ginaingon, kinahanglan ang pagtuo nga malig-on dili magpatintal sa mga tinuan nga yawanon. Kung gusto kang makasiguro nga dili malaang sa imong pagtuo ug matintal sa tinuan nga yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kagulingon diha kang master ug wala nay lain. Kay kon mulingi ka pa ni bisan kinsa man ang bisan kinsa? Anong pasalaag? Aquilino, Danilo, Pedroso, Macanayo. Makadibiya gud mo sa PBCM. Kamoy katumanan ani. Kung mulingi ka ba ni bisan kinsa, bisan pa sa igsoon mo sa pagtuo, mo ay kahigayunan nga maling lang ka og malipat sa pagtuo. Mo ni gibuhat ni Reverend nga pugnan ang mga kaigsuonan, dili bungkagon ang PBCM. Ang nibungkag mao tong gipakita nato. Ang pagtulunan nga gitukod ni Macanayo o ang pagtulunan nga gitukod ni Danilo Nakwa. O dili si Reverend mo nagbungkag. Mo nang nabasa nato sa maong mga basahon nato dinhi sa mga pagsulay sa tinuod nga katawan sa Dios, Brad Hernan. Na, unsa padugang dinhi sa pahina 10. Kinsa ba kining mulingla og mulipat-lipat sa atong pagtuo? Mga igsoon na usab sa atong pagtuo, da kamo kanimo mo mga magsuon sa pagtuo. Mga balaod sa misyon, pahina 26, mikutlo og pahayag gikan sa Jeremias 5:26 nga nag-ingon. Kay sa taliwala sa akong katawan, mo nang ni Master, nara sa taliwala sa iyang katawan, igakita ang daotang mga tao. Sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga naghati, sila nagbutang og usa ka litag, sila modakop og mga tao. Mo gibuhat ron sa PDM, ni dakop og mga tao. Unsa pa ang gipahayag dinhi? Bosa bisan kinsa nga nagagikan na siya sa PBCM o nasakop na niini nga pundok. Unya maglain og tukod sa iyang kaugalingon nga pundok. Apan gamiton lang gihapon ang PBCM o ngalan bahinoon ni Master Tomas D. Ihinyo Sr. aron ipaon sa pagpangdani og mga sakop nga niya na siya mao ang gipabantayan ni Master. Sumala sa balaod sa misyon nga iyang gibugna og mao kana sila ang mga ginatawag og daotang mga tao nga tigpasilak. Kinsay daotan? Si Reverend nga mo nagpaliko nagpabarog sa PBCM o kamo nga nibiya sa PBCM? Isip-isip, Mr. Valencia, og sa mga naminaw. Sa sunod, daghan pa man gikay ni atong tubagono ni mo. Mo abot pa inis daghang mga part ni atong pagtubag. So, pasensya, amo lang hangyoon ang mga nangutan nga mapinding pagyud kay sa amo nang gikay ngon amo sang hawanan ang dalan sa among mga paghanay sa pagtubag diha kaninyo kay namin nagsamok-samok nagpakairong ingnon may laki. Ha? Pero di ito sumada nga siya di ay moy na agisundan sa Satanas o yawa niyong kagyawa si Reverend. Na balikan pa namo nang giingon nimo nga ingon si Master na nagkanta-kantang yawa. Unya ang kanta-kanta si yawa narabay paborito po nga kantahon namo kon grante nga kami nang yawaan na paborito ra mo nang kantahon ang imong background nga we're all alone. Unya ganahan ka Mr. Valencia og background nga kantahonon magana si yawa. Unya napay imong komentaryo nga yawa buang daotan kay iyang gibasa ang akong misis nga katawa. Tubagon niya na muna. Napagyud tong imong gingon nga hinawayon ko kay inyong kagkanga-kanga. Tubagon niya po na muna. Gamit-gamit ka mga teksto. Ikaw ra gyapon mabulyaso na. Amo lang nang gipasidaan para nga pag-abot mo imong hinuklo na kadaan, mag-prepare kadaan ba? Ay tulog-tulog. Pag-research sa imong mga igtutubag. Kay lipaghong gyud ka human namo, ikaw mo sunod pag human nanapudayon sila Brad Cesar og si Brad Samuel Montemayor mura kag bingka nastunga. Kalayo si babaw, kalayo si lalom. Pagod gyud ka. Atong na paminawan Brad Dever, Brad Rini, Brad Mario ang previous nato nga wali din atong gibilin nga do natay mga tubagonon ni Mr. Valencia. Usa nga atong tubagonon katong atong gingon niya nga gibasa niya atong comments iyang programa kay nagsunod man kita sa iyang programa. Unya natay comments didto nga kanang comments nga katawa. Suko siya kay iyang gibuhatan og negatibo nga conclusion nga iya daw na sa daotan kanang pagkatawa. O sa dili pa nato paminawon kay ato man ipabati sa mga naminaw basig moingon sila nga ang mga ministros PBC mogamit man og mga pulong kuanggol bugo basig lang sabton Brad Dever, Brad Rini, Brad Mario nga daotan kana dili tungod kay address kana sa mga dili makasabot. Dios mismo ana mo'y nagpahayag ngadto kang David
mahitungod sa pulong kwanggol sa Biblia nga Kristohanong katilingban, Brad David, mabasa ka na nato sa Salmo 94:8. mabasa ka na. Unya ang kana pong pagpahayag pod nga bugo para pod sa dili makasabot gigamit sa atong Ginoong Jesucristo, mabasa ka na sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 17 sa Biblia Katoliko. Busa ang among paggamit niya na kay dili man makasabot si Mr. Valencia. Pero sa inyong pagpaminaw nga kami di makasabot, pwede ninyong i-apply. Pero timbang-timbangon na to kung kini bang among gihimo, wala ba na masabting ang among gibuhat. Karon natong paminawan ang pahayag ni Mr. Valencia mahitungod sa iyang gihatag nga nasuko siya tungod kay gibasa niya nga atong message nga nay katawad dito. Unya atong tan-awon og asa ta niya gihimong kaliwatan basta mo katawa. Niya atong paminawan ang tingog ni Mr. Valencia nga mao si Mr. We're All Alone. Ingon dayon siya, mahurot na lang imo oras Valencia, walay pulos, imo walay, wali, ha ha ha. Tanaw ora, ang pag-ingon ni Master, pag-abot sa 2000, akong buhian ang daotang espiritu. Kanang daotang espiritu naa ba na sa kaniadto? Ha? Naa ba na kaniadto? Basahon tao sa ning nakasulat sa Isayas dayon balik ko na aton niya ang basahon ning pinadayag. Ha? Ingon ning nakapahayag sa Biblia. Mga higala. Isayas kapitulo 19 bersikulo 14. Daan pa ang Dios kaniadto hantod pag-abot na dapit sa Espiritu Santo ingon ani sab ang iyang gisulti. Unsa ba ang sulti sa Dios ngadto kang Isayas nga siya ang nagmando ngadto kang Isayas. Nag-ingon ang Dios ngadto kang Isayas. Ang espiritu nga masinlaypon gisagol niyo ba diha sa iyang tiliwala o gipasalaag nila ang Ehipto sa tanan nilang bulaton. Ingon sa usa ka taong hubog nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Timan-an ni Morone, timan-an ninyo Dave Rosaba, timan-an Ronald Ganyaman, Rene Telebrico kinsa pa man kuyog nimo. Labi na si Loloy wa manong naman ka taon nga muwali, ha? Sa atong nabasa kingon, ang espiritu nga masalaypon gisagol niyo ba diha sa iyang tilwala ug gipasalaag nila ang Ehipto sa tanan nilang bulaton ingon sa usa ka taong hubaw nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Panahon pa sa katawang Israel sa una, nagbubo ang Dios sa daotang espiritu. Pag-abot naman dapit sa Espiritu Santo natong tuig 1998, 1999, nag-ingon. Pag-abot sa 2000, akong buhian ang tanang espiritu. Musulod na ba na ninyo? Musulod. Pero may bawaan lang na nga nisudlan ka mo, kay magsultig yama-yama, di ba yama-yama na inyong sinulitan na hehehe ha ha ha? Para asa man na? Sa dautan ka na? Basahon ko. Ang pinadiyag kapitulo 16, naanay ninyo. Rone, Cesar, Samuel, naanay ninyo. Wala na ako. Nga naman, wamang kung magyama-yama pagsulti. Wamang kung magyama-yama pagsulti. Ha? Atong napatalingugan mga higalag mga kigsunan ang pahayag ni Mr. Valencia sa iyang pagbasa Brad Diver, Brad Rene, Brad Mario sa atong comments. Na dito manggoy katawa, so iyang gilitok ang katawa no. Unya nigamit siya sa Biblia nibasa sa Isayas 19:14 nga daan pa sa una ang Dios dunay kuno espiritu nga mga masinalaypon nga gisagol sa Dios diha sa katawhan. So, iya din tang gimension, apil na ang atong Executive Vice President, ang Chief Minister nga yang gipasabot nga kita mo'y na sudlan sa espiritu nga masinalaypon. Ang ilanan, magyama-yama. Natanaw na to, kung kinsay nagyama-yama. Ang deriba sa nagbarog sa principal nga nagpabilin nga nagpaligon sa doktrina nga mga ministro o sa pagdumala sa PBCM o ikaw nga nibiya sa PBCM.
lisod ani karon lugar nga ang mga nagpabilin nga nagbarog mo hinoy nagyama-yama unya ang nibiya mo hinoy nagsultig tinuod. Usa nga iyang gikasuko kay iya kuno daw sa dautan kining pagkatawa-katawa. Kay tungod nagigamit niya ang espiritu nga masinalipon dinhi sa Isaias nga gipasabot nga mosulod daw na sa mga tao. Nagpahayag man po si Master na 1998, 1999. At tanaw na to, kami ba'y nasudlan? Ang mga nagpabilin ba nga nagpalikpon sa doktrina, mao ba'y nasudlan ug mo'y nagyama-yama? Unya, dugang niyang pahayag Brad Dever, Brad Rini, Brad Mario. Tungod kay nagkatawa-katawa ta, ato kuno kining nakuha sa atong leader. Liwat tas atong leader, atong paminahon gani ang dugang niyang pamahayag. Tanawa ra ko ning imo hehehe ha ha ha. Gipangsudlan mo sa espiritu nga dotan. Ha? Kung kinsa man ang nagdaan ninyo, naman kuno'y leader. Ang unang nasudlan, yan yung leader. Ha? Wala ko, igorang ko nagtuki sa pagipangsulti ni Master. Kung sa igisulti ni Master, maura na ang akong kwad. Klaro nga atong nadunggan nga tungod kay nasudlan tas espiritu sa dautan nigamit ta sa ato ang mga message og katawa. Yan tong gilitok tong katawa brother. Basta mo katawa na di masudlan ako sa daotang espiritu. Nako atong nuntan di man ta ani mo conclusion nga kuan ug atong nuntan ni katawa man siya di nani ang espiritu ron nga dautan. Pero di ta mo ingana kay atong tukion nga nasayop gid siya kay ang iyang pagtuo pagkakatawon sa Dios di na day mo katawa. Unya kaya nasudlan tas espiritu sa dautan kay nagkatawa-tawa tas atong comments liwat tas atong leader kay hasta kuno atong leader kuno kay mao man lagi dautan di kita kuno nga nagsunod sa leader dautan pod tungod kay nikatawa tas atong comments unya ang naglead sa atua sa mga grupo sa magwali Brad Dever, Brad Rini, Brad Mario mao man ang chief minister nga si Reverend Charlie Eugenio mo na leader na to sa magwali pero ang pinaka-leader mao ang Dios si Master oh nga mao ang Dios Espiritu Santo sa pagpaila. Karon atong susihon Brad Dever kung magisgot ag Dios. Kay ingon man si Mr. Valencia nga gikan man kuno ta sa leader nga yawa mo na nga kita po nasudlan sa espiritu nga dautan nagkatawa-katawa ta sa atong comment. Atong susihon sa mga referensya Brad Dever. Kay nagamit man tag referensya dili gini diferensya. Mao. Pero kung siya mo gamit na referensya, iya, diferensya na, kaya di man magkadimao. Pero atong susihon, ang referensya, may tungod sa Dios. Ang Dios ba, sa uban nga mga pagtulunan, ilabang ilang kini usa ka leader, Brad Dever? Tinuod ka na bro doon. Mugamit ang referensya kining southcobechurch.org. Atong pagkabasahon mao kini ang ato ang makita dinhi mao kini ilang pahayag bro doon. Matud ba dinhi sa title God as our leader. Diyon babasa nato dinhi sa ubos nag-ingon. As we have looked at the Old Testament so far this year, to see Jesus in every book, it has been a challenging and wondrous learning experience for those who have dived into this study. Throughout the pages of Scripture, God is the leader. Mo kinilang conclusion ra doon. Dugang pa dinhi. Everything is done according to the counsel of His will. Na kung basahon nato sa Cebuano, atong hubaron sa Cebuano nagaingon niini. Dios isip atong leader. Di mabasa nato din sa ubos. Sama sa atong gitanaw sa daang tugon hangtod karon nga tuig aron makita si Jesus sa matag libro kini usa ka mahagiton og katingalahang kasinatian sa pagkat-on alang sa mga nakatun-an niini nga pagtuon sa tibuok nga mga panid sa kasulatan. Ang Dios mao ang leader, ang tanan gibuhat sumala sa tambag sa iyang kabubuton. Matinaw sa atong gibasa sa usa ka referensya sa pagsusi mahitungod sa leader nga ang Dios di ay leader. Usa ka referensya diin, usa ka pagtulunan nga gitawag South Cove Church of Christ, gingon nga Dios isip atong leader. Pero basig mingon ang mga naminaw Brad Rini, Brad Dever, Brad Mario nga referensya mo na lain man ang pagtulunan inyong gikuha, gikutloan ninyo. O, referensya nga di kasupak sa Biblia di atong ibasis Biblia gyud mahitungod sa pagka-leader sa Dios. Kaya ito mong gikuha, nga bisan sila, nagpamatuod nga kining Dios leader, gini. Sa dapit sa pagtulunan sa BBCM, diya sa mga ibanghilista o magwali nga gidumalahan sa Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, ang leader mao si Master nga atong gipaila nga katumanan sa Holy Spirit o Espiritu Santo.
sa Biblia, arita sa Biblia, Brad Rini. Kapamatud-an ba nato nga ang Dios gitawag gyud leader? Ato ginang mapamatuloan bradron. Niya atong pagbasahon kining King James Version Holy Bible sa Deuteronomy chapter 8 verse 2 ang nakasulat, "And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandments or not." Sa atong pinulungan, Brad Rini, Sa ato basahon, ng pinulungan, og hinumduman mo ang tanang dalan nga gipanguluhan ka niyuba nga imong Dios, nining kapatan katuig didto sa kamingawan, aron sa pagpaubos kanimo og sa pagsulay kanimo, aron sa pag-ila kung unsay anaa sa imong kasing-kasing, kung tumanon mo ba ang iyang mga sugo o dili. matinaw sa gibasa nato sa Biblia kay referensya nga atong gibasa nga gikutlo natong ubang pagtulunan nga gitawag og South Cove Church of Christ, ilang gipamatud-an nga ang Dios usa ka leader. Ari sa Biblia nga di kasupag sa diferensya. Sa Biblia gibasa ni Brother Rede ang King James Version Holy Bible, ang Deuteronomy 8:2 gingon dia, "And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness." Sa Cebuano kanang gingog led, gipanguluhan. Anang gipanguluhan mo naman na ang nangulo, leader, lead. Unya, mo ni atong gituki nga Dios di ay leader. Si Jehovah ang gipahayag din pero tungod kay ang Espiritu Santo Dios man di leader. Ang atong Ginoong Jesucristo Dios po na leader gyapon ang sistema. Kay lisod pod nga og si Jehovah Dios gayong leader, di na lugar mahimong leader ang Ginoong Jesucristo kung Espiritu Santo. Kaya to maning susiyon, Brother Dever, tungod lagi sa comments nga ni katawata, iyang gikonklusyonan nga daotan kay iyang pagtuo nga pagkakatawan sa Dios wala day katawa-katawa. Nato ra ba usay madunggan nga siya mo katawa pod. Oh, good. Pero dito mo conclusion nga daotan na. Kini ba iya bitang gisudlan nga wala bitaw pagpangwinta? Iyang gi panghasan ba sa pagtuis ba nga wala pagpangwinta nga kung balihon siya mulugar karon nga kay nagkatawa-katawa man ka, di pod ka nakaroon katawan sa Dios. Kay mamay buti pasabot nimo. Daotan naman pagka magkatawa-katawa. Nakaroon niya. Ato nang nasusi nga ang Dios usa ka leader. Nya kining gigamit sa English version, Brother, nga led, LED. No? Led did this 40 years in the wilderness. Kung basahon kini sa referensya nga Merriam-Webster Dictionary, Brother, yun sa nakini pag-define ang gining gingog led. LED. Mo ni siya ang past tense sa pulo nga lead. Lead. Oh. Okay? Okay, atong pagbabasahan doon sa atong referensya kining sa Merriam-Webster Dictionary naa din niya atong mabasa kining pulo nga led. Ato maning makita sa online doon. Matud pa din ni led. Diyon sa definition mao kining gihatag past tense and past participle of lead. Oh, nga kung aton basahon ba doon, kung unsay gipahayag niining pulo nga lead sa referensya nato nga Merriam-Webster Dictionary ba doon atong tanawon. Okay. Na dinhi mao kini gihatag nga pahayag niining pulo nga lead under sa adjective mao kining gihatag nga pahayag nagaingon acting or serving as a lead or leader. Sa Cebuano, naglihok o nagserbisyo isip usa ka leader o leader mo kini gihatag nga pamahayag doon. Okay, so balikan na to ang Deuteronomy chapter 8 verse 2 nga gingon, "And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led." Oh, now, led. So gisusi na to ang led sa definition usa ka past tense and past participle sa pulong lead. O nya kining lead dayon atong gisusi mo ra gyapon sa gibasa ni Brother Dever sa Merriam-Webster Dictionary sa word nga lead. Adjective na diha acting or serving as a lead or leader. Usa ka leader. So, basig mingon nga di man lahi mang spelling sa lead nga gingon sa Deuteronomy. Maura kay kanang lead nga LED is a past tense and yeah. past participle sa lead nga leader. Nagkaroon kang pagyud, Brad Dever, pabor naman nimo kung atong basahon na po ang laing dictionary mahitungod nining word nga lead nga din gi-address sa Dios nangulo or leader. Unsa pa ang gihatag diha nga definition sa lead
kung sa lain nga dictionary nga atong pagagamiton, Brad Dever? Niya ang gihatag ni anang lead nga pulong bradon gitawag og kanang pangulo. Niya atong pagabasahon sa atong referensya bradon English Tagalog Dictionary by Leo James English. Dinhi nato pagabasahon bradon sa page 557. Ingon ini ang nakapahayag matud pa dinhi lead. Dayon sa number 6 lang nato pagabasahon nag-ingon ini to be the head or leader of. Din sa Tagalog mamuno or napadinhi pamunuan nga kung sa Cebuano mahimong ulo o pangulo sa dayon dugang pa pagmando dayon pagpangulo. Okay, so dugang pwede ba kini mahitungod sa Dios nga gingog lead or leader? Ang kanang lead or leader usa day na ka pangulo. Sa ato pa ang Dios leader. Klaro na. Tinuod. Nangulo ang Dios na ningon man si Mr. Valencia nga liwat mis among leader nga nasudlan ni Espiritus dautan. Unya ang leader sa mga college si Reverend. Unya ang leader sa kinatibukan mao ang Dios. Nasusi na nato nga ang Dios leader. Tanaw na to karon og naa pa mis dautan niliwat. Og kinsay niliwat sa dautan. Ang dautan bakakon ra ba? Unya atong susihon dinhi mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo nga gingon naman ako nga pagka Dios leader ang nabasa sa unahan sa Deuteronomy mao man si Jehovah or Jehovah atong basahon pabor naman nako basahon ako nga ang atong Ginoong Hesukristo po leader po na sa pagtagna palang gipahilo na si Ginoong Hesus isip mahimong leader. Usa ka Biblia brother nga Holy Bible English Old and New Testament Confraternity Edition. Now, Mr. Valencia, Mr. Alon na imo ani. Mingon ra ba kag bisag punon pang Biblia namo among balay sa imuha. Kung di magistorya sa hostel, wag gyapon useless. Useless bisa bang isang buok ra, duhang buok o tulo ku buok kung di gid mo sibo, useless gina. Pero i-probe sa nimo diri namo nga kining gipanggamit namo dili mapuslanon. Palit anyo para nga kwan lectureon ka namo. Ha? Kay ini sistema mo gud niya brother tungod mabiyahe na sa pangatarungan, mamersonal na. Mamersonal na ning kwanggol kay di makasabot mo man nagingon sa Biblia basta kani di kasabot kwanggol. Mamersonal na. Tatanaw na to. Ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa nakasulat sa maong gibasa ko nga Confraternity edition Old and New Testament dinhi ko mabasa sa Isaiah chapter 55 verse 4 gingon no. Behold, I have given him for a witness to the people, for a leader and a master to the Gentiles. Atong basahon sa pinulungan. So nga atong pinulungan, tanawa ako, mihatag kaniya alang sa usa ka saksi ngadto sa mga katawhan, alang sa usa ka leader ug usa ka agalon ngadto sa mga hintil. So dunay gipahiluna og gihatag ang Dios nga mahimong usa daw ni siya ka saksi or witness ngadto sa mga katawhan nga giingon siya og leader og agalon ngadto sa mga hintil. Nakinsa ba, Brad Mario, ang gingog witness nga nahimong leader ngadto sa mga hintil sa katumanan, Brad Mario? Dinhe, Brad Ronnie, sa nakasulat sa basahon sa Biblia, sa pinadayag Kapitulo 1, versikulo 5, gingon sa pagpahayag, Brad Ron, gingon, ugikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi, ang panganay sa mga nangamatay, ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Matinaw kayo mga higalang mga kaigsoonon gisusita kining gipahiluna sa Dios nga usa ka witness nga mahimong leader og master ngadto sa mga Gentiles. Ang katumanan mga atong Ginoong Hesukristo sa gibasa ni Brad Mario sa pinadayag Kapitulo 1 versikulo 5 sa Biblia nga may tatag Seventh-day Adventist Church og gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi. Si Ginoong Hesukristo kasaligan nga saksi mao ni siyang giingon nga behold, I have given him for a witness to the people, for a leader and a master of the Gentiles. Kinsa? Ang atong Ginoong Hesukristo, busa si Ginoong Hesukristo usab, leader. Leader. Usa ka kasaligan nga saksi. Og usa ka leader ang atong Ginoong Hesukristo. Nakaroon, Brad Rini, tungod kay nga atong Ginoong Hesukristo, gitawag ang pud og leader. Kini ba nga atong Ginoong Hesukristo sa Biblia? Mabasa ba? Litra por litra nga siya usa ka Dios, Brad Rini? Mabasa gina si Ginoong Hesukristo nga usa na siya ka Dios. Ang pray ba? Niya ang atong pagabasahon nga Biblia ang buhing pulong sa Ikadawang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 8 ang nakasulat.
Ayaw gyud kalimti nga ang kay bulungang kamatuoran nga si Hesus Kristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David og siya Dios. Sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Matinaw kayo mga higalag mga kaigsunan sa atong gipangutonan ni Brad Rini nga kining gitagna sa Isaiah 55:4 nga usa ka leader nga gingog witness or saksi nga diha natuman sa atong Ginoong Jesucristo. Klaro, litra por litra nga atong Ginoong Jesucristo Dios. Sa ato pa diay, basta maghisgot tag Dios, leader. Ang Dios nga si Jehova, usa ka leader, ang atong Ginoong Jesucristo pod usa ka leader. Ingon si Mr. Valencia, katawa-katawa ko sa akong comments, liwat ko ko sa leader, kaya naman daw may leader niya, yawa man daw kagi pangsudlan man kuno sa espiritu sa masalaypon. Natanaw na to, kami ba ginasudlan sa espiritu sa masalaypon? Na para nimo pagkakatawan sa Dios, dili mo katawa. Narita sa Dios nga leader. Si Kristo, leader, Dios. Ang amahan nga si Jehova, leader, Dios. Ang Dios ba, Brad Dever, sumala sa Biblia, wa ba'y pagkatawa, Brad Dever? Na mao man na aron. Kay aron na masuta nga ug mukatawa ang Dios dito ta nikuha sa Dios nga paagi sa pagkatawa. Liwat ta sa Dios, di ta liwat sa yawa. Natanaw na to Brad Dever, ang Dios ba doon ay pagkatawa? Na Brad Ron, mo ni wala nimo mahibalo Mr. Valencia. Na hinahinay nakakaroon og ha? Tikalbong. Tikalbong. Nga, wa ka malubat-lubat eh. Oh, tanawon tag ginsay malubat-lubatan na to ani karon. Itong pagkaproibahan, Brad Ron, dinhi sa Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 24 hangtod 26, Brad Ron, nagingon ini. Tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad, akong gibayaw ang akong kamot og walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag og dili mo buot sa akong pagbadlong. Matud pa sa Dios dinhi. Dayon sa 26 nag-ingon, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ngani mo katawa malagi ang Dios, Mr. Valencia. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Oh. Tuwa na. Amo sang gisusi Mr. Valencia ang leader. Kaya mo man ka nga na may leader nila ani. Kung sila gipangsudlan sa espiritu siyawa, di samot ng ilang leader. Gisusi sa nato namo ang kinatibuk-an nga leader sumala sa Biblia mao di ang Dios. Na ang leader nga Dios mo katawa. Sa diha daw nga ang Dios nagtawag, nya balibaran ang Dios. Unya gisalikway nimo ang tanang tambag sa Dios. Unsay buhaton sa Dios? Gibasa ni Brad Diver sa Proverbio 1:26 na. Ingon ang Dios, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ang leader nga Dios dunay pagkatawa. Na karon, hain pa ang dugang pagpahayag sa Biblia, Brad Mario, nga ang Dios dunay pagkatawa, nga kining Dios mao ra pud ning Ginoo. Kining Ginoo mao ra pud ning Dios. Si Jehova gitawag Ginoo, Dios. Ang Oo. atong Ginoong Jesucristo gitawag Ginoo, Dios. Mo pud nabasa naman sa gibasa sa Biblia sa ang buhing pulong ikaduhang Timoteo 2:8. Asang Oo, pribado Brad Ronnie. Brad Mario nga ang Dios dunay pagkatawa o ang Ginoo dunay pagkatawa. O giingon din ni Brad Rones pagpahayag sa Biblia sa Mayong Balita Biblia, Imprimatur Ricardo Cardinal Bindal giingon sa pagpahayag sa Salmo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 4 giingon sa pagpahayag, ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit, nagkatawa lang og nagbebiay kanila sumala sa kipahayag sa Biblia, Brad Ron. Na, karon ha, plasta na namo nga ang leader nga Dios or Ginoo mukatawa di ay. Na, unya ingon ka nga gipangsudlan na ni sila kay tanawang comments nagkatawa-katawa gipangsudlan sa espiritu nga daotan. Giplaster na to nga ang Ginoo di ay. Sa to pa ni Dios. katawa man ang Dios, gipakadautan niya ang Dios. Kung siya mo'y siguro sistema kay para niya di naman gid mo katawa ang katawan sa Dios para basig mingon na siya nga Dios man to. Mao man gingon nga kung Dios tanaw na to wa bay pagsugo pud ang Dios kadto sa iyang katawan sa pagkatawa. Ang iya man gud ni conclusion man gud ditso nga pagka mo katawa dili na iya sa Dios kay tiyaw mo na nasudlan sa espiritu siyawa. Para niya di ay pagkakatawan sa Dios wa nay katawa-katawa. Pero sa iyang programa makita ta grabe man mo yuhom-yuhom pod. Katawa-katawa man pod pero di ta mo conclusion daotan na. Bisan pag di pagkatawa daotan na bitang iyang pamaagi bitaw. Tanawa ra ko ng title sa imong programa Kahayag sa Espiritu Santo. Pero tanaw ko na imong wali, bangit-ngit pas alkitran. May pagmingong kag, ngit-ngit ning ako ang titulos akong programa. Kahayag sa Espiritu Santo niya, ngit-ngit ang imong mga pagpamatuod, ikaw mauwawa na. Nahay Brad Rene, ang dugang pahayag nga ang Dios dunay pagkatawa, nga kining Dios leader ngadto sa iyang katawhan.
Anya pa bradon atong pagbasahon kining nakasulat sa maayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal sa Salmo kapitulo 37 bersikulo 13 ang nakasulat, apan katawan lamang sila sa Ginoo kay nasayod man siya nga laglagon sila sa dili madugay. Tuwa na, mag-iskot tag leader nga maong Ginoo Dios mo katawa, kinsay katawa niya kadtong mga laglagonon. Sama nimo ba Mr. Valencia? O conclude lang ko ani, ikaw may nagtikpay sa laag. Kami na principal nga nagbarog sa kamaturan, ikaw mo'y nitipas na hagas nga ikaw mo'y tinuod. Ha? Ang imong gingon nga gibungkag ang BBCM sa Chief Minister, di gyud mo sumada. Kay bisag grade 1, di gyud mo ingog bungkag. Kay 29 ka radio station Visayas ug Mindanao, naglanog-lanog ang pagdala sa Philippine Benevolent Christian Missionaries kun PBCM. Unya bungkag? Wa ka maglipaggo nga na, oy. Wa ka maglubot-lubot na. Nakaron. Arita, brother, kung mag-isgot ta sa Espiritu Santo, na may Ginoo nga leader nga mukatawa, adis man sa Dios. Ang Espiritu Santo ba sumala sa Biblia, brother, gingon po Ginoo? Oo. Niya Asa pagkabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios brethren. Dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17 ingon ini ang atong mabasa. Karon ang giingon dinhi nga Ginoo mao ang Espiritu Santo. Ug kun ang Espiritu sa Ginoo mao ang ana sa tao, gawas nun na siya. Oh. So matinaw nga ang Espiritu Santo gitawag pud og Ginoo. Unya kining Espiritu Santo nga Ginoo Dios pud ni. Sumala nga mabasa nato sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 4. Now, naplastaro. Ha? Oh, Ginoo Dios ang Espiritu Santo. Unya kining Espiritu Santo sumala sa pagpahayag sa Biblia, bradrini. Unsa kini siya tali diha sa atong Ginoong Kristo magisgotag Espiritu Santo nga sa nabasa Ginoo usab kining Espiritu Santo. Niya atong pagbasahon lang kaning bradon kini nakasulat sa kaning Biblia ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26, apan kun makagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo maong ipadala sa manpuli kanako ang kinidang Espiritu Santo puli dinhi. Bisag diha lang brother. Oh, magbasa. bisan dila lang to pagbasa bradon ang kinang Espiritu Santo puli na kang Kristo. Oh, kini diha ang Espiritu Santo nga Ginoo puli sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong pulihan man ang atong Ginoong Hesukristo sa Espiritu Santo nga gitawag og Ginoo, mga mahal nga tigpaminaw. Tungod kay kining pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, sa sinugdan giwali man Kolosas 1:27-28 sa payag ni Pablo, dili ni magpadayon kay dili pa maong kahingpitan. Basahon ko ang priba. Dili sa Biblia nga gitawag mayong balita Biblia usa ka Catholic edition hiligay nun. Inilong ko ba, no? Basahon ako sa pagpahayag sa dinhi nga gipahayag sa tinun-an ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo. Now, unang Korinto kapitulo 13, bersikulo 9 ug 10, ang rason ngano nga pulihan ang atong Ginoong Kristo sa Ginoo nga Espiritu Santo. Now, kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pahimpit, pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Diba nanta nga nagpahayag si Pablo nga doon na sila ihibalo o doon na sila giwali nga pulong daw sa Dios nga di ihatag daw kanila pero dili pa daw to hingpit. Unya doon na po'y moabot daw nga hingpit, unya ang di hingpit motong ilang giwali nga pulong sang Dios magataliwan kanang taliwan wala na. Natong susiyo na asa ba gipahinungod kining pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay diha sa mga tinun-an ni Kristo pero dili pa hingpit og mawala or kanang magataliwan, taliwan or mawala. O dinalagyapon sa Biblia nga hiligay ng Catholic edition nga Biblia, maayong balita Biblia. Pero ari ko mabasa na sa Roma, kapitulo 10, versikulo 17, ingon sa pagpahayag. Gani, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ilang giwali, pero dili hingpit og katoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa mao ni hinungdan mga higalag mga kaigsunan ngano nga ang Ginoo nga Espiritu Santo mupuli diha sa atong Ginoong Hesukristo. Letra po dita, ang namulong nga pulihan siya, mamano nga atong Ginoong Hesukristo, Brad Rene, Brad Dever o Brad Mario. Tungod kay ang pagwali diha sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, dili pa maong kahingpitan, mawala pa. O kay mawala pa man ang pagwali sa ngalan ni Kristo, unsa ba ang iwali na? De, siyempre, ang iwali katong kapuli, nga maong Espiritu Santo, Brad Mario, na ba? Gitagna ba sa Biblia, nga dunay himo ang kasangkapan ng Dios, nga mga tao nga ang ilang iwali, mauna ang kapuli nga mao ang Espiritu Santo niya magwali na sila sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo Brad Mario. O Bradone, niya sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 gingon,
ug kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaninyo na naglagad sila diha sa mga butang nga karon ipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang anini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. Wali lain Brother Ronnie, kita ang pagtulunan sa PCM nagwali sa maayong balita mahitungod sa Espiritu Santo. Oh, sa ato pa sa laktod kita mo ang katumanan nga mga tao diha sa dapit sa mga ministro nga gidumalahan sa Chief Minister ang Executive Vice President Reverend Sally Eugenio, katumanan sa gitagna nga mga tao nga magawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga kining Espiritu Santo gingog Ginoo kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Na karon Ginoo ang Espiritu Santo gibasa pod nato nga Dios pod siya, unya ang Ginoong Hesukristo pod gitawag pod siya og Ginoo Dios na nabasa na sa Biblia. Karon og basahon nato sa mga referensya Brother David may tungod sa Espiritu Santo ug kang Kristo. Doon na ba'y gipahayag sa mahitungod kang Kristo ug sa Espiritu Santo Brother David? Oo, Brother Ron. Niya ato pagabasahon sa kining atong referensya Brother Ron, kining naguluhan New Testament Theology by Donald Guthrie. Dinhi sa page 531. Mao kini ang atong mabasa dinhi Brother Ron, ato lang idiretso sa Cebuano nagaingon nini. Ang usa ka lain nga pagpaila mao ang personal nga kinaiya sa espiritu. Tin-aw kini nga makita diha sa nagkalain-laing buluhaton nga iyang pagabuhaton nga ang kadaghanan niini dili gayud masabot kundi ilhon nga personal. Dugang niining kamatuoran mao nga si Hesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay. Kining maglilipay mao ni ang Paraklet o Espiritu Santo. Matod pa dinhi. Si Jesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay, nagpakita nga ang maglilipay usagayod ka persona sama kang Jesus mismo. Matinaw kayo, ipakita Brother David ang maong libro para makikita si Mr. We're All Alone, Mr. Valencia. Aron balikture ni siya, no? Yan akong gawira, no? Naka ni Mr. Valencia. Wag yun. Wala Na di yan. ka mahibalo. Na kinsa may nagpamatuod ani nga sa dapit nga haron malig-on nga kini ang Espiritu Santo sama kang Hesus mismo nga usa ka persona. Ikaw? Di ba ang Chief Minister? Kaya uban mangutana man nga di man sila mutuo nga ang Espiritu Santo persona, na para ba may tubago nimo nga mahitungod sa gingon nimo nga si Yoban ipahimaya sa silangan na mo nang ipahimaya kay wala pa man mapersona. At tangina usa na nga amo unyang tukion kabulyasuha na nimo. Muna agwantahang imong kaulawon tungod kay nagpangahas ka sa pagpangurihir sa Chief Minister. Nakaron. Arita, ang Espiritu Santo nga Ginoo, nya busigot ta Ginoo, Dios leader man na. So sa atong panahon Brad Rene, Brad Diver, Brad Mario, ang atong leader mao ang katumanan sa Espiritu Santo nga mao si Master. Unya kita kuno nga nagkatawa-katawa gisudlan kuno tas Espiritu nga daotan. Unya tungod kay naman tay leader, ang leader pud nato nasudlan sa Espiritu sa daotan. Di mo nang ningon di siya nga yawa si Reverend. Mo ra man ang gihuna-huna, mo ra man ang istorya. Unya kay ang kinatibok ang leader si Master man, Espiritu Santo. Nagkaroon sa ibabaw nabasa naman nga ang Dios nga usa ka leader. Ang Dios o Ginoo nga usa ka leader mo katawa man. Unya, para nimo pagkakatawan di na mo katawa. Tanawon ta sa Biblia Brad Rene. Ang katawan ba sa Dios dili na ba muhimo sa pagkatawa? Ado na gay pagkatawa Brother Ron. Sa ato pa kung makatawa ta, natay giliwatan, dili ang yawa. Oh. Dili ang Dios kay ang Dios mao man mo may una nga atong nabasa nga dunay pagkatawa. Unya Nasa puri ba? og mukatawa na tawa na pasabot nga mga yawa na taani. Mao man atong gipasabot bitaw nga dili kay mga tawa iyan na siyawa. O dili usab sabton nga pagkakatawahan ta sa Dios, di na mga tawa wa ka mawawa na. Imong gi-mention nga kung message nga katawa. Na akong granted nga daotan di ay di na mong pagkadaotan. Oh, naa na siya ha. Ako lang gi-message imo yung litok. Uy, Mr. Valencia, mawad-an na gani ka og mga rason mao nang mamersonal na dayon ka, hilas kay ka. Nagaron, brother ni, Okay, ba? atong Nga pagbasahon. ang katawan sa Dios, mga tawa pod sama sa Dios. Atong pagkabasahon kaning mayang balita Biblia nga adunay imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal sa Job kapitulo 8 bersikulo 21 ngadto sa 22 ang gingon, pakatawon kaniya pag-usab og pasinggiton apan pakaulawan niya kadtong nagdumot kanimo sa mga lugar ni Aki. Na- Og mahanaw ang mga puloy-anan sa mga dautan. Oh,
Ingon ang Dios, pakatawon kaniya pag-usap og pasinggiton. Sa ito pa, ni katawan na di ang katawan sa Dios. Pakatawon pagid pag-usap. Nasa pangdugang brad rin pabor naman nimo ang maong Biblia nga ang mga katawan sa Dios magahimo gyud sa pagpangatawa. Niya pa bradon, mo lang yapon nga Biblia og atong pagbasahon kining sa Job kapitulo 22 bersikulo 19 ang nakasulat. Maglipay ang mga buutan og siyempre maglipay adunay pagkatawa diha. Og mga tawa ang mga inosente. Inikakita nila nga silutan ang mga dautan. Oy, Mr. We're all alone, Mr. Valencia. Dautan ba pag mukatawa? Dili. Tubaga. Dautan na ba pag mukatawa? Namas Biblia nga ang katawan sa Dios. Gingon man gani sa pagpahayag sa gibasan ni Brother Rini, pakataon kaniya pag-usap og pasinggiton. Unya maglipay ang mga buutan og mga tawa ang mga inosente ini kakita nila nga silutan ang mga dautan. Kana Na kung nakita namo nga silutanan ka, ni pahiyaw mi ni katawa mi, ana sa Biblia oy. Buhaton day puda sa katawan sa Dios. Nagingon Brad Diver nga doon na po'y pagpangatawa sa inosente. Nganong mang doon ay mga inosente nga katawan sa Dios. Kay dili manggod tanan mga katawan sa Dios na ay pagbaton nga kaalam nga kalibutanon. Pero bisan wa sila kaalam nga kalibutanon, pero doon na sila kaalam nga langit nun ka nagbantay man sa kasuguan sa Dios. Na nabas Biblia Brad Diver nga dili tanan katawan sa Dios. Gingon nga manggilamon sa to pa mga inosente. Di ba? Asang priba Brad Diver. Dinhi nato pagabasahon sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod 28 ingon niini ang atong mabasa bredon. Kay palandunga ra ang pagtawag kaninyo mga igsuon. Sa pagtawag kaninyo dili daghan kaninyo ang mga manggialamon. Sumala sa mga sukdanan nga kinalibutanon. Dili daghan ang mga makagagahom. Dili daghan ang mga hamili sa pagkatao. Apan gipili sa Dios ang ginapakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggialamon. Gipili sa Dios ang ginapakahuyang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga kusgan. Gipili sa Dios ang timawa og tinamay sa kalibutan. Bisan ang mga butang nga wala magalungtad aron sa pagwagtang sa mga butang nga nagalungtad. Ngano nga doon ay mga inosente mga tawa tungod kay ang katawan dahil sa Dios dili tanan manggialamon nga kalibutanon. Gani sa gibasa ni Bradiber, gipili sa Dios ang ginapakabuang sa kalibutan aron sa pagpakaulaw sa mga manggialamon nga kalibutanon nga kaalam. Nagipili sa Dios ang mga timawa og tinamay sa kalibutan. Di mao ni silang mga katawan sa Dios nga dili manggialamon sa kalibutanon nga gitawag inosente. Sinti. Muhimo po sa pagpangatawa, mukatawa. Unya konklusyonan ba nato ni nga dautan na ni? Ay, una konklusyon ni. Ingnan ni nga mga dautan ni sila mga tawanan nga tawa. Nya diri kang bradro ni ingnan mo dautan. Mo nagingon nga oy pagtuon. Unya, niya pa kinsa ang usa nga atong matawag nga inosente nga katawan sa Dios Brad Mario nga walay kaalam nga kalibutanon sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Bradron, din sa pahayag sa Mayong Balita Biblia, Imprimatur Ricardo G. Cardinal Vidal, gingon sa pagpahayag sa buhat sa iyang Kapitulo 4, versikulo 13, gingon. Ang mga sakop sa labang hukmanan at tingala sa pakitang pagka-maisugon ni Pedro og ni Juan og sa ilang nasayran nga kining mga tawhan na wala di ay makaeskwela og nasayran nila nga mga kauban di ay sila ni Hesus kaniadto. Tanawa, usa nga atong matawag sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo nga inosente kay wala man day makaeskwela. So wala gay kalibutanon nga kaalam. Mao si Juan ug si Pedro. Sa Biblia, mao na silang giingon nga mga inosenteng mga tawa. Kinsay katawan sa mga inosente? Kadtong mga tawo nga ingog manggialamon. Sa kalibutanon nga kaalam. O, naman lagi pagkatawa sa mga katawan sa Dios. Pero kung ikaw na ganyan mo konklusyon, daotan na. Tanawa. Unya, usa nga iyang gibuyan, Brad Dever, Brad Rini, Brad Mario, sa iyang kagulingon kay, sa ato na lang gikaingon lagi, malupi na ganyan siya sa rason. Kaya pinimi maganda siya katikalbong sa rason. Tinuod. Kato lang atong gituki nga may tungod sa kang master, nga wa man kuno makatilaw si Tami nga bugoy nga gisumbag. Bot niya pasabot nga murag atong paminaon murag wa katuman sa master sa iyang sulti nga to nga hilabti si Tami nga bugoy kay makatilaw sa akong kamot. Nawa man di mo nang hilabot sa kang riberen. Iyang gihimong sukdanan ba nga og kuan pa sabto na to murag ipanilngan niya si master. Wa man lagi to makatilaw lagi sa kamot ni master. Unsa mo lugar baka kon si master. Kay wa man makatilaw.
Na atong gisusi na nga di man ang Dios diha mo silot. Kay na may mga tao nga pagkadadon ngadto sa adlaw sa iyang kaligot-got nabasa sa Hope. Kana, no? Naplasta sa Hope. Oh. Na, karon. Dugang atong paminawon ang iyang matud sa iyang kagulingon nga hinlo man kuno siya. Wa man kuno siya buling. Sa lain nga pagkaistorya, way sala. Atong paminawan. Nga gihisgutan din he, wala nako ning mga bahina. Kamura ang naghimo ni gingon ka na sa atong Ginoong Kristo. Nga, pahayag niya sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 18-19. Kamo ang naghimo ni ini, wala ko maghimo. Limpyo ang akong kagalingon, wag ko maka hibo sa bisan unsa nga inyong giuna-una nako. Ha? Aha. Limpyo kuno ang iyang kagulingon, Brad Dever, Brad Rene, Brad Mario. Ato pa, limpyo ka, wag kay nahimong kasalanan. Mao gyud. Sayop. Sayop. Na atong ibase sa Biblia kay mo may tudlo ni Master nga sa diganan sa bagto Biblia man. Ana sa atong balaod sa misyon nakasulat ka na. Tanaw na to sa Biblia, Brad Rene, kung magisigot tag paghimungon sa pagpakasala, do na ba'y ma-exempted sa pagpakasala, Brad Rene? Wala gyud brad ron. Sa to pa kanang gingon nga hinlo ka, dili ka pwede, dili ka ma-exempted nga hinlo ka kung ibase sa Biblia. Nyaw. Atong pagbabasahon kining Biblia nga adunay tatak sa Seventh Adventist Church sa Roma Kapitulo 3 versikulo 23, sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Oh, klaro kayo, sanglit nakasala man ang tanan. Brad Dever, kinsa ba gilang kauban sa tanan nga di ay nakasala? Mga tao na siya. Okay, Brad Dever? Niya ato pagabasahon pa doon sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12 nagaingon ini. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo. Sanglit? Ang tanang mga tawo nakasala man. Kini di ang gingon sanglit nakasala man ang tanan. Tanang tao nakasala. Si Mr. Valencia, Mr. We're alone ba, Brad Rene, Brad Dever, Brad Mario, tao ni dili. Mura magdili tao pod kay ngilan man kayo og kuan. Pero atong inon nga tao gini siya. Tao siya. Kini siya. Na, kay tao man siya, sumala sa Biblia mo sumada bang mayon sa ginlo siya? Di ba dili? Punggak tiya po niyang argumento Gawa niya. siguro iro ni. Kaya batasan Oh, ni kana. iro man Tignan ato pa ato kay para iro, baling oo. tubago ning mingon siya nga ang batasan daw sa Chief Minister murag iro nga di makaon. Na iniro man ang iyang hunahuna god. Ug iro ka Mr. Valencia, exempted ka. Pero og tao ka, di gid ka moingon nga hinlo ka, hilas kay magingon niyang kag hinlo ka way sala sa Biblia ang tanang tao nakasala. Sabot ka, Mr. Valencia? Ang tanang tao nakasala. Busa, dili ka pwede nga muhukom sa imong isig ka tao kay kitang tanan. Wa mag-ingon si Brad Roning hinlo. Wa mag-ingon si Brad Rining hinlo. Wa mag-ingon si Brad River hinlo. Wa mag-ingon si Brad Mario hinlo. Wa mag-ingon ang Chief Minister hinlo. Kitang tanan. Pero mayong ganay ka nga hinlo ka, limpyo ka. Hilas kang dako. Dios raman mo'y perpekto. Oh, muna, di ka mo sumada sa Biblia na magwali man ka, wag ka kabasa ni. May naki man ka. Pagpugong si mong baba oy. Sus daghan para bigay kayo untag ilabatiba nimo. Pero unsaon man ang oras limitado man. Sunday sa sunod, ipadayon pa namo, di pa namo ni undangan, gihagit nimo sa Brad Rone. Tubagan ni Rone. Ingon ka nga asa naman loy, wa naman ka mawali. Ay pangondoya. Si Reverend nga mawali. Kay diri parang daan namo. So palpal ka na, lipaggong ka na. Limpuwad naman gani ka, Mr. Valencia. Samot na si Reverend. Oo. Bosa di sa si Brad Ronnie may mong gihagit. Bosa padayon pa ni nato. Bosa sa mga nagsunod nga nangutana, binbin na sa. So tagay min yung pailob kay tubagon na ginamon ang inyong mga pangutana. Dini na po ang ato ang paghatag sa atong tubig nining higayon na. Kami manamilit na kaninyo. Sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Iunyo Sr. o sa Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong isuon, Ibanglista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kauban ng mga Ibanglista o Ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab si Mario Chavit. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Hantod sa sunod gayon sa samang tagna ug samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.